65 anyos nga babae sa Lapu-Lapu City ang lakip sa 50 ka mga individual nga nakapahimo sa libreng bunyag nga gitanyag sa lokal nga kagamhanan. Alas 3 kagahapon sa hapon, dungan nga Gibunyagan sa Nuestra Señora de Regla Parish ang 49 ka mga bata ug usa ka senior citizen. Mitambong usab sa libreng bunyag ang mga city officials, pinanguluhan ni Mayor Junard Ahongchan. Human sa seremonyas, gihatagan og bilao package nga may lechon belly ang matag pamilya sa binunyagan. Naglaraw ang lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga sa sunod tuig, himuunang 64 ang tanyagan ug libreng bunyag subay sa kausaulogan sa 64th Charter Day sa dakbayan. Matud ni Catherine Ladaga, OIC sa City Social Welfare Office nga matag tuig, magpahibaw sila pinaagi sa ilang social media page sa mga rekisito sa mga buot moapil sa libreng bunyag. Amo ang pamaagi is amo siyang bahinon per barangay. Like for example, 50 so na duha tulo ka per kana sa barangay nga dapat maka-apil aning program para walay mahayay.